Kumusta man ang atoang pagka-binunyagan? Kumusta man ang atong relasyon diha sa Dios ug sa atong isig katawo? Kumusta man ang atoang kaugalingon? Ato bang gilimpyuhan ang atong kaugalingon diha sa sakramento sa pakighiuli aron kita magpuyo diha sa katarong sa Dios? Mga igsoon, maayong adlaw sa tanan ug welcome sa atong inadlaw nga palandong, ang pamalandong sa pulong sa Dios. Ako si Jory Laparan, usa ka predikon dinhi sa Archdiocese sa Sugbo. Una sa tanan, sala ba ang masuko? Or makasala ba ta kung masuko ta? Ang kasuko, mga igsoon, usa kini katawhanon nga kinaiya nga gihatag sa Dios diri kanato. Diha sa Ebanghelyo ni San Juan, si Jesus nasuko pag-ayo sa mga tawo nga namaligya sulod sa simbahan sa iyang amahan. Iyang gipanglimbuwad ang mga lamisa ug iyahang gipapahawa ang mga tawo nga mga namaligya sa sulod niini. Ug maingon siya kanila nga ayaw ninyo himuang merkado ang balay sa ako ang amahan. Mga igsoon ko diha ni Kristo, kinaiya gayud sa tao nga masuko kung adunay mga inustisya diha sa atoang katilingban. Masuko kita kung adunay magpabadlong diha sa sulod sa atoang pamilya. Masuko kita kung adunay mga tao nga atong makita nga gipang daog-daog o gipang biay-biay. Nagpasabot lamang kini nga nagpakabana kita o gusto nato nga magpuyo kita diha sa matarong. Mga igsuon ko diha ni Kristo, ang labing inhustisya nga atong mabuhat kay kung kita magpuyo sa hilom bisan og nagkakita kita sa problema sa inhustisya, apan nagpakabuta bungol lang kita sa mga inhustisya diha sa katilingban. Ang Ebanghelyo ni San Juan nag-aghat ug naghagit kanato sa pagbuhat sa angay natong buhaton. Ang kasuko ni Jesus, mga igsuon, gitawag kini og righteous anger. Tungod kay kining iyang kasuko, nagdala man kini og purification ug cleansing diha sa balay sa iyang amahan. Gusto niya nga limpyuhan ang maong templo diin ang mga tao makahalad ug makaampo diha sa Dios. Kining templo sa Jerusalem, balaan kini. Apan tungod sa pagsulod sa mga negosyante, nahimo kining usa ka merkado. Diin nahimo kining pugaran sa makawatan. Diin ilahang gibribe ang mga tao sa pagpalit og inighalad sa templo nga triple pa ang ilahang gipangpatong nga mga ginansya. Nasuko pag-ayo si Jesus niini tungod kay ang nagpasulabi sa templo sa iyang amahan mao ang negosyo, dili ang pagserbisyo diha sa Dios. Ug sa dihang nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudyo, unsa may ilhanan nga ikapakita mo aron pagpamatuod nga may katungod ka sa pagbuhat niini? Og si Jesus mitubag kaniya, gub-a kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod lamang sa 3 ka adlaw. Og kining temploha mao kini ang iyahang lawas. Jesus' promise of a new temple suggested that God's glory would be manifested, not in a building, but in a person. Kitang tanan mga membro sa lawas ni Kristo, ug ang atong lawas usab mao'y templo sa Espiritu Santo. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, kumusta man
ang atoang pagkabinunyagan. Kumusta man ang atong relasyon diha sa Dios ug sa atong isig katao? Kumusta man ang atoang kaugalingon? Ato bang gilimpyuhan ang atong kaugalingon diha sa sakramento sa pakighiuli aron kita magpuyo diha sa katarong sa Dios? Atoa untang tugutan ang Dios sa pagpuyo diri uban kanato diha sa pagbuhat ug matarong atubangan sa Dios ug atubangan sa tawo aron mamahimo kitang mamaayong ehemplo diha sa katilingban ug aron usab atong mapadayag ang gugma sa Dios ngadto sa uban.